Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Sa oras kape ng biyahe, gikan sa pier. Pero dili ni sakop syudad lugar. Sakop ni sa lungsod nga mo isunod sa syudad. Iblihan dayon ka ng takong gate o kutsog kayong isod ang tunong kasakyanan o gibalik rin sa dayong sira. Masaya mo nakita sa night mission ni mo. Oh, Tikoy, Ano Greg? Unsa lagi mo nakita sa night mission? ang upat ka litras sa Arco-Arcos Gate. Amen. Di ba ang normal lang ang amin? Di ba ang amin may pagmatuod nga may pagtuo ka? Ano mo na kag na-shock? Dili normal ang ilang amin. Tungod kay may sinyalis kini sa Antikristo. Unsa? May sign nga 666. Greg! Kuha na ko picture tanan, Greg. Nga na kayo ng kag timailhan sa Antikristo. Tanawa ang porma sa kamot. Giabot ang tumoy sa tudlo ug ang tumoy sa kumagko sa kamot. Ug ang tulo ka mga kuyamoy sa kamot. Nagpabiling nagbarog apan nagdungo ug nagbaliko. Wa ko makasabot, Greg. Itakilid ang wani mong kamot. Iabot ang tumoy sa imong kumagko ug ang tumoy sa imong tudlo. Yan ang Greg. Usay mo na kita. Tulo ka size. Tulo ka size. Karon na tinuod. Ang impormasyon na gihatag daan ni Sir Dudong nga rin ato. Kini si Leon, tinuod gyud nga mao ang supreme founder sa Lucifer's Triad. Tikoy, Nakuha na ko, bicho. Asa ta? ito ay bungtod og gamay nga nagpabot diha sa pangkisudlan. Adto ta dito, Tikoy. Ang buhaton ninyo sa pagkakaroon nga niya na mo din mauna ang pagpahuway, ha? Matog ug mukaon. Kumplito mo sa inyong istahan. Nay TV, nay lami ang pagkaon. O mintras tanto nga wa pa mo i-sign sa tagsa-tagsa ninyo katrabaho, anhilang una mo din, okay? Salamat, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Kung doon na mo'y cellphone, kuhaan ninyo ug ihatag sa akong kauban. Kay ilisan mo na ako og mas nindot og mga bag-ong cellphone. Okay, sir. Thank you. Salamat. Sa sunod na kong balik din magdaag ko og mga bag-ong cellphone para ninyo. Okay? Thank you kayo, sir. Okay, sige. Og so na mo anang baya. Okay. Ton, sirhidayin ka ng pultahan og trangkahi aron di na sila makagawas pa. Gipasudan nila mga batan o mga babae. Gitrangkahan na nila ang pultahan. Murag mo gawas sa sila si Jonas. Nagsunod gihapon ang tulo kasakyanan. Tikoy, Idrawing na ko, Greg. Gimuha na ko skate sa compound. Dili kay klaro sa kung silpon ka ng takong building. simbahan ka na nila, Tikoy. Nung man ako, Troy. Apan kadto mga bata ng babae yung sound to nila. Dahil numdum ko sa gibalita sa wa pa kita mabilibid, Tikoy. May mga balita na nga may mga batan o mga babae nga kalit lang nangawa din sa syudad o sa tibuok probinsya. O nakita na lang nga patay na. Gilapay bisan asang dapit sa syudad o sa mga kalungsuran. Matagdughan sa mga biktima na ukab na o wa na'y mga kasing-kasing. Karon, ang tubag sa imong pangutana mausab ang pangutana. Para unsa man tuod ka ng 5 ka mga batanong babae, Greg, ilawog sila, Tikoy. Ginoo ko. Kaloy. Ilawog sila sa ilang giludhan o gituhuan.
panguslukas. Kulto ang pagpangidnap o gitrade na gyud ang mga batanong babae alang sa ilang gituan. Pagpamatay, suborno sa politiko o mga otoridad. Usa sa mga pangu sa drugs triad. Unsa pa? Ang link niya sa mga terorista. Pagitaan pa na ako kanagligong ebidensya. Mao ka na atong trabaho, Tikoy. Kung makumpleto na, dakpon si Leon. Apan kung musukol, magsugod ang gubat-gubat na. Asa na Mr. Green? Sunog na ba kita din ng sudara sa mga taong liyon? Mangita kita dapit nga way na kailan na to. Kinahanglan ang pagtakuban, Tikoy. Haod ko, anak Greg. Og, labaw ng haod sa kani ba? Greg, ano? Nagkahilis na gid. Nagkatunaw o nagkatunaw na gid ang akong paglaom nga magkakita kami siya na. Mamatay na lang tingali ko, Tikoy, apan di na gid tingali may magkakita sa akong anak. Agay, kainit, oy. Hala. Nayabuang kanon sa loto. Sagdi lang, makaon man gihapon ni. Uy! Ay, daw! Oh! Ako ning linungag! Ako'y naglungag ani, ayaw kaon! Hoy! Kisagay! Murang buang tumayala na. Iatili siya po yun eh. Uy! Nelly, linabhan nga kiyay. Iyag pante. Mao ni ako nahuman nga plano sa mansyon ni Leon. Tanaw ko palihog. Salamat, Tikoy. May pagkabuhat. Kompleto gini mo. Ilabi na ang ilang armory sa O yan sa mansyon. nang sketch ko pa, no? Sa ilang simbahan nga atong nadiskubrihan gabi. Salamat, Tikoy. Mao gini usa sa imong abilidad. Sugad pa gyud kani adto sa militar pa ta. Kasaligan ka gyud ba sa plano ug Ready na mapa? pa maho, Greg? Maho na to. Asa ta karong gabi? Mao gihapon. Pantawan gihapon nato ang mansyon. Okay. Human sa ato niya mga plano karon. Mupahuway ta tibok adlaw. Kay kada gabi mo ato ilihok. Okay. Ngaon sa na? Good morning. Happy birthday, Day! Ano mo birthday na ako? May na yung di ay. Kinsay mga special guest? Number 1 ang presidente, siyempre. Suluhan na ng inyong presidente. Bastag tinuod pa, no? Ako'y mangunay patayan ng presidente, ha? Ayaw na nagtagdang presidente, ha? Nakahurot bagod siya hipos naglihok sa atong negosyo. Usa man ko sige pasabot nga usa ko sa nag-una sa iyang listahan. Nga nung niya pa man ko. Kana, kay naibaw siya nga musokol ko gubat sa puwersas gobyerno. Oh! Bisan karon dayon musokol ko gubat. Face to face! Dili ko siya atrasan! Tanang sakop sa triad sa nasod ang special guest. Mga police officials o military officials. Mga local government officials. Duha ka judge, mga konsehalis o mga kapitanes. Way senador? Ang mga senador ba? Aw! Nagpadala sila greetings. Sa iyo kayo. Magayo nga ako hinabang nga ihatag nila kada eleksyon. Jonas,
Sa dili pa sila mo anis party sa mansyon. Dili sila motuo sa akong gisulti nila. Busa gusto silang musaksi. Saon sa ba? Kung nganong di man sila mo to, Sunod, Tikoy. Layo na kayo ni Dapita, Greg. Birthday ng Ruleon. Ano niya silang bukira o ba siya mga bisita? Nagtagsa na kitag night vision, Tikoy. Ako na lang nagagamit, Greg. Greg? Kadagka nila, Tikoy. Nagasimbol sila. May mga armas ang tanan. Tulo ka batalyon ang ilang formation. O, Tikoy. Maka-wipe out na kinigpursa sa gobyerno tibuok Visayas. Maudeng way kulpa og hadlok is Leon. Kay doon na siya kaugalingong batalyon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!